Usa ka pagtuo, usa ka tingog, usa ka katawhan. Cebu Catholic Television Network. Uluhan sa mga balita sa Sayri 47. Bisan og wa pa makalingkod sa pwesto, bag-ong gitudlo nga OIC sa MCWD miluwat na sayang katungdanan. Attorney Joey Dalos o mga kaubanan sa MCWD wa makasulbad sa problema sa tubig. Gipanawagan nga mukanaog sa katungdanan. Kabisayan, gipaubos na sa yellow grid alert suma pa sa NGCP. Minor de edad nga nagtambay og nag-wifi kilid sa Hoops Dome sa Lapu-Lapu City, gidumog sa laing grupo sa mga batan-on. Sugbo, Kabisayan ug Mindanao, Pilipinas ug katawhan kutos maabot atong Sibya sa tibuok kalibutan mayong hapon. Live kita karon sa CCTN Channel 47 ug kini ang tulumanon sa nagunang kasayuran nga angay natong masayran. Ako si Dennis Tabar. Tulumanon sa patas nga mga balita ug opinyon. Ako si Danica Cabales. Kini ang Sayri 47. Ug karon sa kompletong detalye sa atong mga balita, bagong gitudlo nga officer in charge sa kontrobersyal nga Metropolitan Cebu Water District niluwat na sa iyang katungdanan. Kini bisan pa man ug wa pa kini hingpit nga makalingkod sa pwesto. Ang kasayuran ihatod ni Sherisa May Oy. Miluwat siyang katungdanan ang bag-ong gitudlo nga officer in charge, General Manager sa Metropolitan Cebu Water District, Attorney John D.X. Lapid, subay sa natabo nga tensyon. Sayo kaninang buntag nagpost sa iyang personal social media account si Lapid og mipaybaw nga mukanaog siya sa pwesto tungod kay buot niya nga motrabaho nga malinawon. Kiniumay nga nagmainiton ang panagtagbo kagahapon nilang Attorney Colin Rosel og May Seno uban ang mga leader sa kagamhanan sa Dakbayan sa Sugbo ug MCWD Board. Gipasabot ni Lapid ang maong panagtagbo naepektuhan og nasakitan ang iyang pamilya. Giangkon niya nga na-stress siya, ilabi na nga nagamit siya sa away politika. Gikatakdaon ta karong adlaw manumpa si Lapid ngadto sa lowa aron nga formal nga mulingkod isip OIC General Manager sulod sa 90 ka adlaw. Sherisa May Oy, CCTN News. Mandawi City Mayor Jonas Cortez nang hinaot nga masulbad na ang problema sa management sa Metropolitan Cebu Water District. Giyawhag usab sa syudad ang MCWD pagtugot sa Mandawi-hanon pag-anam-anam og bayad sa water bill tungod sa kakuwang sa supply. Ang kasayuran hatod ni Mary Rose Sagarino. Subay sa nagkagubot nga management sa Metropolitan Cebu Water District o MCWD, si Mandawi City Mayor Jonas Cortez nang hinaot nga mahapsay na ang maong problema. Hilabi na nga anaa pa sa water crisis ang Metro Cebu. Matud sa mayor nga ang MCWD nagserbisyo sa tubig sa daghan nga mga local government units lakip na sa Mandawi. Tingali makatarungan nga mag-usab ka sa mga administrasyon kay in fact dunay mga kontrata ang mga LGUs with MCWD. So, mausab na sad kanya natataliwa sa kalisod mo sa katuwang sa tubig nga ang ato lang sa pusto. Ang ato lang nga ang problema dili matubag og lain problema. Let's be
careful about this. Samtang tungod sa nagpadayon nga kakuwang sa supply sa tubig sa Mandawi, giauhag ang MCWD sa pagtugot sa mga Mandawihanon sa anam-anam nga pagbayad sa ilang bill sa buwan sa Marso ug Abril. Si Consul Jennifer Delmar, ang chairperson sa Committee on Disaster Risk Reduction Management, ang niduso sa resolusyon nag-auhag na ang pagbayad sa bill himuong installment. Matod ni Delmar nga tungod sa kakuwang sa supply sa tubig, ni gasto ang mga residente sa pagpalit og mineral water. Kasagaran na mo nga masugatan maugid sa dilang hangyo kay lately man good wala na napil silang budget no nga kanang mupalit na lang bitaw sila purified water para makaligo kay since walay aga sa ilahang lugar, so murag mas expensive na noon sa ilahang side. Ang maong resolusyon giaprobahan sa Konseho sa Dakbayan ato sa ilang sesyon ni adtong Lunes. Ubos niini ang Mandawihanon mobayad sa ilang bill sa tubig sa Marso ug Abril sa installment basis nga tungaon sa 8 ka buwan sa tuig 2024. Mary Rose Shagarino, CCTN News. Mga konsumidor sa MCWD na nawagan sa papakanaog sa pwesto nila ni Attorney Joey Dalos, may sino o General Manager Edgar Donoso. Kini tungod kay wa niini mahatagya og solusyon ang problema sa tubig ning panahon sa ting-init. Ang kasayuran ihatod ni Sherissa Mayoy. Kadaog na! Dalos! Danoso! Kadaog! Sino! Nagpaygayon og welga ang pundok sa mga konsumidor ganinang buntaga diha mismo sa tubangan sa buwatan sa Metropolitan Cebu Water District. Kinaron sa pagpaabot sa ilang panawagan nga pakanaugon sa pwesto ug pagdumala sa MCWD silang Attorney Joey Dalos, May Seno ug General Manager Edgar Donoso. Matod ni Evangeline Abejo, ang lead convener nga supak sa kalisod sa Cebu City Basic Sector, may paabot silang kasagmuyo ug dili maayong pagdumala nilang Dalos. Tungod kay dako ang pagtuo silang grupo nga matagan og kasulbaran ang problema sa kakuwang sa tubig kung ang kagamhanan sa dakbayan sa Sugbo ug ang local water utilities magkasinabot. Ang among gikinahanglan nimo paghatag og supply nga tubig para sa atong katawhan sa atong probinsya sa Cebu. Kay ang amo lang yung pagpanawagan nga atimanon hapsayon. Suportahan nato ang desisyon sa LOA, no? Nga adunay pasabot ka panaugon sila. Panaugon si Sino, si Dalos o si Danoso. Sa ilang panawagan na ngadto kang Cebu Governor Gwen Garcia nga dili mag-apil-apil og dili manghinlabot sa city government ug sa LOA. Gimugatan na sab nila nga dili ang manifesto of support ang ilang gikinahanglan apan ang paghatag og solusyon na sa problema sa tubig. So usa pa magiwat, Governor Gwen, akong balikon, inahan ka sa probinsyang Sugbo, among panawagan, ayaw pag-apil-apil sa isyu sa MCWD karon kay ang Cebu City Government o ang MCWD baoron ang magsabot aron mahapsay ang katuyuan sa ang paghapsay sa operasyon sa atong MCWD management. Samtang nagpabilin pang takom ang habig nilang Attorney Dalos sa pagkutlo ning balita human nga nagpaygayon og meeting ang mga suspended MCWD boards uban na si Governor Gwen Garcia. Sherissa Mayoy, CCTN News. Local Water Utilities Administration nisaway sa baruganan sa mga opisyal sa Sugbo bahin sa gidangatan sa liderato sa MCWD. Awhag pa nila nga mubalik lantaw na lang sa ilang giluwatang pamahayag. Ang kasayuran ni hatod ni Gian Navarro. Sa gipadalang pamahayag gikan sa Local Water Utilities Administration kunluwa, nakita nila nga adunay kakuwang ang baruganan sa mga opisyal sa Sugbo bahin sa gidangatan karon sa Metropolitan Cebu Water District. Ilabi na nga nagkahiusa ang mga opisyal nga ipabili na lang sa status quo ang mga nangatungdanan sa MCWD Board. Pinanguluhan nilang Chairman Joey Dalos o General Manager Edgar Donoso. Nakita ni Luwa Administrator Attorney Moises Salonga gikan sa pamahayag nga kinahanglang lantawon pagbalik sa mga opisyal ang ilang mga gipambutyag. Matudiya nga gibalihin noon sa mga opisyal ang pagsabot bahin sa panahom gikan sa Office of the Government Corporate Council bahin sa pag-take over sa luwa isip kasamtangang mga sakop sa MCWD Board. Hinon gitaho nila ang nimong baruganan nilang Gobernador Gwendolyn Garcia, mga sakop sa Provincial Board o mga mayor gikan sa LGUs nga giserbisyohan sa MCWD. May numdumang gibarugan sa mga mayor nga delikado ang gibuhat karon tali sa luwa og MCWD tungod
tungod kay mabutang na sa alanganin ang tanang konsumidor. Kung mag-ilista og mga direktor, mga tao sa board, maunsa na may mahitabo sa mga MOAs and contracts na amuang gisign in behalf of the City of Talisay for the benefit of our people in the City of Talisay. Kami sa League of Municipalities 100% mubak aning moong kausa, and I hope we would like to appeal nga unta nga instead nga pangitaag solusyon ang kaning problema ron sa scars sa atong patubig. Nakuusap ang pagtuo sa luwa nga gituman nila ang rule of law sa nimong pag-intervene sa liderato sa mong water district. Samtang karong hapon lang, nagkikita silang Gobernador Garcia, mga sakop sa kapulisan, DILG ug mga kawani sa MCWD. Gituki ang nitabong pag-lockdown sa buhatan sa MCWD nga may isang putanan sa nagpadayong panagbangi karon. Ikabalak ano sa Di Garcia ang pagkaapektado sa serbisyo ngadto sa mga konsumidor sa MCWD tungod sa maong suliran. Gian Navarro, CCTN News. Karsada palibot sa building sa MCWD gipasiradaan sa Cebu City Transportation Office subay sa nitabong tensyon sa buhatan kagahapon ug kaganinang buntag. MCWD wao na manawat og bayad og misuspenso sa pagpamutol sa linya sa tubig ngadtong wa makabayad. Ang kasayuran ihatod ni Sherissa Mayoy. Gisaradaan ang buhatan sa Metropolitan Cebu Water District kon MCWD ug ang mga dana nga nagpalibot niini. Kini subay sa natabong tensyon sa maong buhatan sa diyang nag-abot ang mga tao ug nagrally sa tugkaran sa MCWD. Una nang mipaybaw ang MCWD pinaagi sa advisory nga temporaryong isuspenso ang operasyon, lakip na ang pagpanawat og direct payments sulod sa ilang buhatan. Tungod sa kalit nga desisyon sa MCWD management, pipila nga mga konsumidor ang nadismaya tungod kay wala kini magpahibalo nga daan. Sama na lang ni Tatay Rak Nakaryo nga taga Barangay Labangon nga mobayad unta siya sa iyang bill sa tubig apan wala siya magdahom nga sirado di ay ang buhatan sa MCWD. Sirado na. Wasag kay balong naray mga problema din sa kusina. Iangkon sab niya nga nakasul siya tungod kay gisaradaan ang mga dalan palibot sa MCWD ilabi na diha sa Dan Lapu-Lapu ug Dan Magallanes. Gani gilakaw pa niya ang Cebu City Hall parking area paingon sa MCWD tungod kay dili pagian ang mga major roads. Dako kay kahasol kay una-una tanan nga kalsada na mo laki din gatry ko asa mga parking dito ko mga parking sa City Hall. Makita nga gipang divert ang mga public utility jeepneys nga gikan sa MC Briones lahos na ngadto sa MJ Cuenco Avenue. Ipasabot saba ni Road Management Authority Executive Director Raquel Arce nga igo lang sila ni sunod sa mandog gikan sa mga labaw. Ilabi na nga isip pagpangandam sa kagubot na unya kung gali man adunay magwelga. Kini tungod kay adunay giingon mga miyembro sa MCWD board o mga leaders sa MCWD ang dili pasudlo na sa building. Ang ato in preparation lang ni kay basig aduna unyay mga paghimuon nga mga pagwilga or mga pagrally. Either di nato mahibawan, so ang ato lang is close lang nato ang mga vicinity. Unya expected sad nga moabot ang mga opisyalis sa LOA. Karong buntag. Tuwa sa CCTO, makita sa palibot sa vicinity sa MCWD ang mga sakop sa PROB, Cebu City Disaster Risk Reduction Management Office ug kapulisan. Sherissa Mayoy, CCTN News. Mosunod, Kabisayan gipaubos na sa Yellow Grid Alert sumapa sa NGCP. Kanauguban pa mga balita sa pagbalik sa Sairi 47. Ako si Mr. Rudy Romares, electrical subcontractor ng maong building. Ani adto nga wala pa ko mogamit og koy sakit akong tuhod, lockdown ako, akong mga lutaha no. Labi na gikan ta sa overtime. Di sa ko ganahan mo kaon, nindot na ang resulta kay karon moagi ta sa rampa diha no, maglakaw ra jud ko. Mga batan-on nga mauwahin akong lakaw kay kusog na ko mulakaw tungod sa paggamit nako sa koy. So ay mo gamit sa koy kay nindot kay resulta. Daghang kay salamat sa koy herbal capsule. Barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule. Discover the beauty of the Philippines.
Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! You're giving your all in His glory, touching each heart and soul by spreading His words and wonderful deeds that send forth His kingdom. It's love that you feel, that you care for all who have gone astray. You show them the way that leads to His full of love. It's love in action, true love, faith in action. We're one in one hope, inspiration through God's amazing grace. His power and love and pureness of heart show to us His wisdom. It's love that you feel, that you care for all who have gone astray. You show them the way that leads to His full of love. It's love in action, true love, faith in action. Wala na dita, ma. Palud, ma. Sorry ma'am, na-late ko. Nangita pa mong gusto para internet sa kong anak, ma'am. Ay, wala na yung problema. Pag-sinisibo. Sinisibo, sinisibo, For your internet connection, and for the signal of your cable TV. so fast and straight that transmission to your home. Sinisibo. Sinisibo, sinisibo, Offers you to have fiber optics. for your viewing experience, perfect and clear so fast. So great and affordable for you to enjoy. Sinisibo. Cine Cebu Television Network Incorporated offers fiber to the home broadband internet bundled with fiber to the home cable TV connection. Cine Cebu Television Network Incorporated with its operation in Metro Cebu and the whole province of Cebu soon. And affordable for you to enjoy. Sinisibo. Balik sa ato mga balita, gibutyag sa National Grid Corporation of the Philippines nga gipaubos na sa Yellow Grid Alert ang Kabisayan. Matod sa ilang abiso nga nagagamay na ang kapasidad sa kuryente gikan sa demand sa mga konsumidor. Tungod kini kay gipatuman ang outage sa 12 ka mga power plants sa rehiyon subay sa nagagamay nga available supply sa kuryente. Gipatuman ang Yellow Grid Alert gikan sa alas 2 hangtod sa alas 4 sa hapon ug alas 6 hangtod sa alas 7 sa gabi.
first tranche sa financial assistance sa senior citizens sa Mandawi nahatag na. Ang cash assistance sa mga bedridden, personal nga gihatod sa mga opisyales sa Mandawi. Ang kasayuran nihatod ni Mary Rose Sagarino. Nadawat na sa senior citizen sa syudad sa Mandawi ang unang hugna sa ilang financial assistance nagkantidad og 4,000 pesos. Gipahigayon ang distribution sa Mandawi City Sports Complex din aduna usab nagkadayang serbisyo nga gitanyag ang syudad. Ang Caravan of Services naglakip sa libreng medical ug dental consultation, legal advice ug pagpanotaryo patupi ug uban pa. Nato na ang financial assistance dili paigo no gikinahanglan og pagtagad sama sa ilang maintenance, no, monitor. So atong mobile medical o dental clinic ay makakuha sa x-ray na doctor, ay mga dentista. By batch ang schedule sa mga barangay. Karong adlaw mao ang barangay Ibabaw Estancia, Tawason, Gezo ug Cambaro. Ang distribution mulungtad hangtod Abril 29. Kini ipahigayon tanan sa sports complex aron mas komportable ang senior citizens. Dali ra dugay ang magkuha nimo. Dali naman ni noon. Maayo man sila Aron makalikay sa grabing kainit sa panahon, aduna usay gideploy ang syudad nga coaster van nga mukuha og hatod sa mga senior citizens. Samtang sa mga bedridden, personal nga gihatod sa city officials ang ilang cash allowance. Mary Rose Sagarino, CCTN News. Kagamahanan sa dakbayan sa Lapu-Lapu o Department of Human Settlement and Urban Development nagpinirmahay na og usa ka Memorandum of Understanding alang kini sa pagpatuman sa Poor Peace Program o pambansang pabahay para sa Pilipino. Ang kasayuran ihatod ni Crystal Joy Filerca. Gipahigayon karong adlaw ang pagpinirmahay sa Memorandum of Understanding tali sa dakbayan sa Lapu-Lapu ug Department of Human Settlement and Urban Development kun DSUD. Subay kini sa implementasyon sa dakbayan sa 4PH program o pambansang pabahay para sa Pilipino nga mao'y unang makaimplementar diri sa Sugbo nga tukuron sa 2 ka ektaryang luna sa Barangay Kalawisan. Nipirma sa maong memorandum mao si Lapu-Lapu City Mayor Junar Dahongchan, Congresswoman Maria Cynthia Sindichan ug DSUD Undersecretary Roland Samuel Young. Matod ni Attorney Lyndon Huntilla, ang Regional Director sa DSUD 7, nga ang nahitabong pagpinirmahay nagpakita nga nakasabot ang 2 ka partido, ilabi na ang dakbayan mahitungod sa maong programa. Ang tukuron nga 200 unit socialized housing adunay 24 square meter matag unit. Aduna kini alokasyon nga 230 million ug ipahigayon ang formal ribbon cutting sa units karong Abril 27. Musunod na dayon ang pagpatrabaho nga posibleng masugdan karong buwan sa Hunyo ug humanon kini sulod sa 6 ka buwan. Ang unang makabenepisyo niini kadtong mga informal settlers gikan sa Sitio Kamansi, Sitio Paradise ug Sitio Kitchen sa Barangay Paho. Mag-monthly amortization sila og tag 2,900 apan tungod kay mo subsidized ang lokal nga kagamahanan og 1,000 sulod sa 5 ka tuig, mahimo na lang kining 1,900. Gibutyag ni City Councilor Celestino Aying ang committee sa Urban Poor nga ang mga giila nilang unang makabenepisyo sa mga socialized housing gisiguro nilang adunay kapasidad sa pagbayad niini. Amo nakita diha mga 95% among tanan makaya because kasagaran sa namuyo diha mga trabahante mong gupod ang uban na kasagaran na sa MIPSA. So kaya ang uban gani kana ug mo tanawon ug mag-rent ka, ang rent gani mahal-mahal man mo rent ka mga 3,000. So kana 1,900 mo rent tuon kaya ra nila. At ang base sa ilang datos adunay 3,000 kapin ka mga informal sectors nga nagpuyo sa mga coastal areas. Tungod niini kung ma-turnover na ang maong 200 units motukod na usab og laing building ang dakbayan tungod kay 1,500 ka units ang pwedeng mabutang sa 2 ka ektaryang luna. Mayroon tanana ang ato lokal ng gobyerno, mayroon sa pag-ibig, mga po ito ang gibayad, mga po ito ang iparul para pagkukod sa lain sa mga buildings. Crystal Joy Filerca, CCTN News. Mga tagiya og luna duol sa UN Avenue, dakbayan sa Mandawi, nisugot sa rekomendasyon sa City Government ug Kapitolyo bahin sa pagpalapad sa dalan. Usa kini sa mga nakit-ang rekomendasyon human sa nahimong simulation sa itukod nga rotonda sa maong dalan. Ang kasayuran ni hatod ni Gian Navarro. Human sa nahimong assessment, kuyog ni Gobernador Gwendolyn Garcia,
Gibutyag ni Mayor Jonas Cortez ganisugot ang pipila ka mga lot owners dol sa UN Avenue Dakbayan sa Mandaue sa nahimong rekomendasyon ato sa gipatumang simulation. So kanyatong Domingo nakita sa mga opisyal nga kinahanglan pang palapdan ang dalan sa ipatumang UN Avenue intersection. Butangan usab og flare sa dalan aron magiyahan pa ang mga motorista. Pipila lang kini sa nahimong rekomendasyon uban ng mga opisyal sa DPWH7 aron mapatuman sa higayong itukod na ang rotonda. And there was a positive response from the lot owners nga maigo sa flaring, no, para mapadak-an na to ang area sa intersection sa dito sa UN Avenue. Mahinungdanon alang nilang Cortez ang gidusong UN Avenue Rotonda nga mo'y sugyot ni Gobernador Garcia. Pinagi sa mga proyekto, maminusan paunta ang bugat nga trapiko. Sanglit ang Mandaue City mo'y gateway ngadto sa Metro Cebu. Tumang pagsabot sa mga motorista ang gihangyo nilang Mayor Cortez bahin sa nahitabong simulation. And wata mo kuan atong gi-obserbahan. So good thing sa paghangyo natong governor nga ato unang tagtangon ang katong kuan nisugot siya way problema kay ang ato. Samtang andam usab ang Traffic Enforcement Agency of Mandaue sa mamahimong hagit sa higayong ipatuman na ang roundabout system sa UN Avenue. Gian Navarro, CCTN News. Presidente Bongbong Marcos ni saway sa giingong managlahing bersyon sa pamahayag gikan sa kampo sa mga Duterte bahin sa panagsabot sa Pilipinas ug China. Giangkon niya nga naglisod sa pagkuha og dugang kasayuran bahin sa gitawag nila nga Gentleman's Agreement diha sa West Philippine Sea. Ang kasayuran ihatod pagbalik ni Gian Navarro. Gisaway ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang managlahing bersyon sa mga pamahayag gikan sa kampo ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Bahin kini sa giingong secret agreement tali sa kanhi Presidente sa Pilipinas og liderato sa China pinagi silang Presidente nga si Xi Jinping. Mato di Marcos Jr. nga siya mismo kumbinsido nga adunay kasabutan ang duha ka mga lider. Dugang pa nga daghan untang ang tubag ang angayang makuha gikan sa mong sikretong panagsabot apan maglisod sila sa pagkuha og dugang kasayuran bahin sa mong agreement. Butang nga gikatingalahan niya nganong wala siya masayod bahin sa mong kasabutan ato sa transition period sa liderato. Maong naninguha ang pipila ka mga magbabalaod aron makakuha og dugang impormasyon bahin sa Gentleman's Agreement sa BRP Sierra Madre sa Yungin Shoal sud sa West Philippine Sea. Mato di House Deputy Minority Leader Franz Castro nga buot nilang patingugon si Duterte ato sa hearing sa Kongreso. Alang niya makaapekto sa mismong soberanya sa nasod kung dili man masayod ang publiko unsa man ang nahitabong panagsabot sa Pilipinas ug China bahin sa giilugang kadagatan. Gian Navarro, CCTN News. Gikumpirmar sa mga otoridad sa Pilipinas nga nagsunod-sunod ang Chinese Coast Guard sa barko sa Philippine Coast Guard sa West Philippine Sea. Gibutyag ni PCG spokesperson Commodore J. Tariela nga gisundan sa otoridad sa China ang mga barkong BRP Hydrographer Ventura o BRP Gabriela Silang. Nipaigayon na ang kagamahanan og hydrographic survey sa northwestern Luzon area sulod sa usa ka semana. Apan nakita sa PCG nga igo lang gihimug-atan sa mga otoridad sa China nga gisunod nila ang 9-dash line diin ilang giangkon ang giilugang kadagatan sa Pilipinas. Wala hinuon na itabo nga pangpanghasi sa mga otoridad sa China ngadto sa mga Pilipinong mananagat sa West Philippine Sea ni anang panahona. Musunod, minor de edad nga nagtambay lang kilid sa Hoops Dome sa Lapu-Lapu City, gidumog sa laing grupo sa mga batanon. Kanaguban pa mga balita sa magbalik sa Sairi 47.
Ako si Mr. Rudy Romares, electrical subcontractor ng maong building. Ani adto nga wala pa ko mogamit og koy sakit akong tuhod, iglakaw na ko, akong mga lutaha, no. Labi na gikan ta sa overtime. Di sa ko ganahan mukaon, nindot na ang resulta kay karon moagi ta sa rampa diha, no. Maglakaw ra jud ko. Mga batan-on nga mauwahin akong lakaw kay kusog na ko mulakaw tungod sa paggamit nako sa koy. So ay mo gamit sa koy kay nindot kay resulta. Daghang kay salamat sa koy herbal capsule. Barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule. Sorry ma'am, na-late ko. Nangita pa mong gugo para internet sa kong anak, ma'am. Ay, wala na yung problema. Pag-sinisibo. Sinisibo, sinisibo. For your internet connection And for the signal of your cable TV. so fast and straight, that transmission to your phone. Sinisibo. Sinisibo, sinisibo. Offers you to have fiber optics. For your viewing experience, perfect and clear so far. So great and affordable for you to enjoy. Cine Cebu Television Network Incorporated offers fiber to the home broadband internet bundled with fiber to the home cable TV connection. Cine Cebu Television Network Incorporated with its operation in Metro Cebu and the whole province of Cebu soon. And affordable for you to enjoy. Sinisibo. I am the God that healeth thee. I am the Lord, your healer. I sent my word and healed your disease. I am the Lord, your healer. I am the God that healeth thee. I am the Lord, your healer. I sent my word and healed your disease. I am the Lord, your healer. I am the God that healeth thee. I am the Lord, your healer. I sent my word and healed your disease. I am the Lord, your healer. I am the God that healeth thee. I am the Lord, your healer. Balik sa atong mga balita, minor di edad nga nakatambay o ga naki-wifi lang kilid sa Hopes Dome sa barangay Gunob, Dakbayan sa Lapu-Lapu, kalit nga gidapatan sa laing mga babae nga nag-standby ra usab sa mao nga dapit. Mga kauban kung ang kauban sa minor di edad kinsa mga ig-agaw, giapil usab sa pagbugno. Ang kasayuran ihatod ni Crystal Joy Filerca. Nikatap karon sa social media ang usa ka video kung diin makita nga kalit lang gibira ang buhok sa usa ka babay kinsa usa ka menor de edad hinungdan sa iyang pagkatagak sa iyang gilingkuran ug didto sa saog gipadayon siyang gibugno. Kung diin gitabangan kini sa iyang mga kauban kinsa mga ig-agaw ra pud niya apan giapil na hinuon kini sa pagkulata sa mga kauban sa mga nagpasiugda sa maong kagubot. Matod sa nag-upload sa maong video nga si Thalia Ferrer, maguwang sa usa sa mga gikulata nga dili siya maoy nakakuha sa video apan naswertihan lang nga nakakuha sila og kopya niini.
niini. Gibutiyag niya nga pasado alas 8 sa gabi niadtong Abril 12 ang iyang manghud og mga igagaw niini nagtambay sa kilid sa Hopes Dome tungod kay nakikonek kini sa libreng wifi kay adunay gi-research kabahin sa ilang module. Apan kalit lang hinuon nga nahitabo ang maong insidente. Sa pagsuta kung aduna bay personal nga dumot nga mao hinungdan sa maong panghitabo, matod ni Ferrer nga wala tungod kay bisan og silingan ra ang maong nang dapat, apan wala sila makailan niini og wala sila kanhi interaksyon sa maong mga tawo, maong gituohan niyang tripping gyud ang maong pagkahitabo. Tungod kay sa wala pa ang maong insidente, daan ang nadungog sa iyang manghud og sa mga kauban niini nga naay niingon nga unsay tumong sa ilang pag-adto kung dili sila makabugno. Ang biktima napatambalan na og gialalayan kini sa City Social Welfare and Development, ilabi na nga traumatized ang biktima. Matod ni Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahongchan nga ang mahimo karon sa dakbayan mao ang pagtabang sa biktima ug ang pagdisiplina sa mga nagbuhat niini. Ni kooperara hinuon ang biktima maong nailhan na usab ang mga responsable sa maong panghitabo ug posible karong adlaw makuha na kini aron masuta kung minor de edad ba kini o naa na sa saktong edad. Dugang sa mayor nga kinahanglang madisiplina ang maong binuhatan tungod kay namalik na usab karon ang grupo sa mga kabatan-unan nga mubugna og mga dautan. Ato lang is mahulong ni kining klase nga matang mga panghitabo, no? Mura ba og it's like mura gang yapon nga sa mga babae. So ibalik na sa di sila. So Crystal Joy Filerca, CCTN News. Gibuksan na ni adtong adlong Domingo, Abril 14 sa Dakbayan sa Lapu-Lapu, pinaagi sa City Sports Commission ang Mayor's Cup 2024. Ang maong month-long nga liga sa Inter-Barangay Basketball ug Volleyball Tournament gilangkuban sa mga atleta nga nagikan sa 23 ka mga barangay sa Dakbayan, gikan sa mainland o gikan sa isla. Ang basketball adunay 5 ka kategorya, samtang ang volleyball adunay 4 ka kategorya, maong niabot sa 1,200 kapin ka mga atleta ang nisalmot. Human sa maong liga, magpahigayon ang Dakbayan og summer clinic ngadto sa mga bata sa nagkadaiyang sports tungod kay nagtinguha silang makamugna og mga atleta pinaagi sa pag-training kanila samtang sayupa. Mo kadto naglangkob sa atong mga balita sa Sayri 47. Ako si Dennis Tabar. Ako si Danica Caballes, hangtod ugma sa inyong paboritong tulumanon. Sayri 47.